So papanok na sabi na niyan subaw wa mararata ginawa niyan. Ginaboo. Ini ada taruh ku karata ginawang ka. Natingin na sububalingan na ka nalawas sa ginatiya. Nakatawa nakaasami ang mga buo na kailangan ayos akap kuya gamin na igi. Na bakar ka di pamangyari papanok. Asa ka napakalantab ka. Na munutakor ka. Na sanjamarani anay gunarong tanaan. Natingin naman na papuno tayo. Napapaka ka. Nasa ka na. Api ang ayawalay nga na. Dili ka kubulag. Oy. Api ang kukinatas ka na. Palaso na walay kayo ni. Alangan-langat tangki sairan. Natingin na kumuha ko sa punit. Ano yun iso? Nakanawat. Ito na punit. Natingin na di ka nakatawan. Kaya ko nakatawan niya na steak. Nakakabuna ka natingin. Nakapatingan pala lima. Nalantap na kung ka. Kamunutakor ka. Natingin na kagaranti ka nanan. Ako pa kaya magagakos ka na. Ayaw di ka kagaranti. Nagyan ka ay ginawa mo. Makontrol ka. Natingin na. Ino ka ni kakontrol? Ha? Pamakasangay amasa. Natingin na everything is under control. Iya ginawa ko na. Lumiyan tapsiran. Nakakabano ba o? Mutatula din sa mga kitab. Ayat liyan na al-qira'at wal mahfudat. Nakakabano na malalangag yung papanok. Nasiyabi na nila nakalasan na miyag-sagsaw sa mga amo. Pala sila tumiyabit ko puro kayo nalangag nila sa buo. Kaya nababa puro kayo ng tapiran. Babali na yan yung mga amo bau wada kaya yan na sumya yan sa papanok. Di mo lalantap-lantap. Tingin mo papanok ka bau apa sa ka ginawang ka na matanga makailan na tangilang ka mga di ko bakit pero uy kakatip mo ginawang ka pakaslipasan ang mga amuanan. Bari na taro sa bagi maranaw, di sigid na barda. Ubakaw sa gada kumarmak, ada mati buba. Biyak kakak ini yang bakar niya na. So may agad sa nga iya madagan na tao, di kagir-girim. Nagito na data buba. Di ka baka karami. Miya so langog ka, so para ka sa kaya bakaran ka. Uy. Nasiyagad na niraman sa mga aso. Nadataro kung lagi mo tayo mananapsuan niran. Yang tak iya bau na benda ki bau uru na maranaw. Sekala tingin ang mga aswa. Wakit tingin no katawin niya so kapag magbintay ka na kaino ko miya kaunot. Asama pa tingin bumaling anak nakyat yan sa'yo. Nakagit pero sa bau nanong miya tabo. Kakakabanyan sa punit na sunsug yung pun katungar iyan na dirisud manguruguro. Oy. Abad na niya si maka di makatero. Kung makakabot na di pinitero. Dah. Kakakabuka man di ka ditero makatero pa. Ayat tama na miyan nagakan. Na di mamras na di pendima mo po. Mula sini sungai penay na di pendima mo po. Popoy dia no. Ana miya si mayoron. Dan do miya si mayoron para kata din na makaturaway. So ana postisyon niya na ambula. Nakuha niya na sa postisyon niya, nang burasan niya, nadip ni mamupoy. Kau pa napapostisyon, na di mamras, na di mamupoy. Ginaningin pa lang ba ta bura-bura ako gitu. Mabuhan siya pa, mangisya teman sa paswangirong yan. Ayaw mo na ito na miyawalog subaw kapon sa ginawa niyan. Nabiyagumbo sa lawas yan. Kagindan yan makontrol sa ayam anan yan na. Dan iyan, nalagi dua yung anan nakapamosa. Abas tadi ka makontrol. Agi ang daya ngarita na ayam nagkubang kita pagumbo sa inasuba na sa ayam anaposa. Agi ayam pikir o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laisa siyamu minal akli was surb. Kenapa mana tinggi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayam kapusa, nakakan, nagwayama na kainom. Inna masyamu tayo man atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam makapusa minal lagwi war rafat nagyamo tayo maanan yan nakita palaka-laka sangkot wakat turo amarat ada badin mga bali galabog tayo maanan yan ang mga dadaba niyan raranta kamapia wa man lam yada qawla zuri wal amila bi sa tao adin yan iganag sukat turo amarata nagusugal buka marata dan na kailangan yan sa ikwallah inunta mo nagyamo tayo maanan yan kaya daman yan kung kalipad sa gyamo ta kawaw nagusugal